Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Nanata sa ikawalong Domingo sa atong tuig sa simbahan ug atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang sinabtanay sa katawhan labi na sa atong mga leaders sa simbahan ug sa atong gobyerno. Magsunod unta sa pagtulunan sa Ginoo aron tinuod nga makakita sila sa mga panginahanglan alang sa kaluwasan, lawas ug kalag. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan, diha sa imong kalinaw, ug hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang pagpanulti sa usa ka tawo magpakita sa iyang mga kalapasan, sama kini sa usa ka salaan nga maglain sa hugaw. Ang imong paagi sa pagpanghuna-huna magpakita sa imong kinaiya, maingon nga sa walay duha-duha ang usa ka pagbahan magpakita sa mga dipikto diha sa mga kulon nga gipagba. Makaila ikaw unsa kaayo ang usa ka kahoy nga gigalam pinaagi sa bunga nga ihatag niini, ug makaila ikaw sa mga gibati sa usa ka tawo pinaagi sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon panghuna-huna. Ayaw gayud dayga bisan kinsang tawo sa dili pa nimo hidunggan nga siya musulti, mao kana ang matuod nga pruweba. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon ug sa imong kapatinud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo molambo, ingog palmira, ingog sitro sa Libano, motubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon,
makusganon ug malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diya kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kun ang madunot masuluban na sa dili madunot, ug kun ang mamatay masuluban na sa dili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag ang kamatayon ug hingpit na ang kadaugan. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga minahal kong kaigsuunan, barog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong magpag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus nanaad sa pagsulti sa iyang mga tinun-an pinaagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta, kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang kahoy nga walay sakit dili mamungag way pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamungag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga,
Dili ka makapukpo og igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga sa iyang kasing-kasing. Kay kon unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag pasumbingay ang gigamit ni Kristo pero practical kaayo ang application. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Sakto ba? Dili. Maayo. Unya, ang kahoy, mailhan nimo kung maayo ba siya o dili, diha sa iyang bunga. Ang tao sad, mailhan sa nimo, maayo ba siya o dili, diha sa iyang bunga. Nya, unsa may mubunga sa tao, ang iyang pulong o ang iyang buhat. Mao manay bunga sa tao, pulong o buhat. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon, ayaw usag dayga ang tao, pasultiha usa nya pabuhata. Tanawa kon maayo ba ang iyang sinultihan, maayo ba ang iyang mga panglantaw ug ang iyang binuhatan. Nasa mga tao may kay mosulti pero dili mo haom sa iyang gisulti ang iyang gibuhat. Nasa'y tao nga minus kayog sulti, pero daghan kay siya nindot nga gibuhat. Kana, maayo na siya nga tao. Muna, unsa may mahitabo, aron dili ta mahimong buta, adi lang, dili mahimong buta, unsay timailhan nga ang tao buta. Lingay mong tupad. Ing na buta ka? Buta? Ang buta, dili kakita sa gawas. Ang iyarang makita ang iyang kaugalingon. Buta man. So ang iyarang makita, ang iyarang yung maaninaw, ang iyang kaugalingon. Di siya kaaninaw sa iyang isig katao. Muna nga kung maningkamo ta pag kunuhay, mugayad ta sa ato isig katao aron manindot ang iyang kinabuhi. Pero ang atong makita niya, maura ang mga puling ba? Unsa man ang puling? Dako na, gamay. Gamay. Kung ang imong makita ang puling, matud pa ni Kristo, pasabot ana, naa kay truso sa imong mata. Kung ang truso mo imong ibutang, tap-tap nimo sa imong mata, mura jud kag buta. Truso gud. Dako adang truso. Nya, ang puling, mao gito imong paningkamotog kuha, buta ka. Ug ato ning i-relate sa ato mga leaders, labi na sa ato mga political leaders karon. Nindot kay sila manabi karon kay eleksyon man, campaign period maron. No. Nindot kay sila smile, nindot kay sila og kananaang mga pulong, mga pasalig, mga kunuhay, sympathize gid sila nato kadtong labing ubos, ayaw tuo ana. Atong tan-awon ang ilang binuhatan kay kaning ni ang nanagan karon pulos-pulos naman ni dunay binuhatan. Wa may nidagan karon nga wa tay masubay nga mga buhat. Kumusta man kining nanagan karon? Mga buta o dili buta? Oy. Sige, ato na lang specify sa Team Marcos o Team Duterte. Hain Manilay nindot og bunga.
mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo tubag kanang ang ako ba kanang sayang na. Ang ako ba gigaydan ta mo imo na ng personal. Wala na tubag diya. Usbo na ko ha. Analyza. Hain man roy maayog bunga nga gipakita sa atong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ay tingog. Sa imo ra nang kaugalingon. Dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man taog lain-lain tag kasinatian. Posible nga kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na do natay kagawasan sa pagpili. Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niepekto sa kadaghanan dili lang sa pipila, mao gitoy mudaog. Kay nga naman pilion man nato ang katong nindot og hatag nga rin nato. Nya kung tanaw na to sa general, sa Team Marcos o Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kaya mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures o uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba? Hain man ani nila ang nakapaminos aning korupsyon, kaning kurakot nga mag-aso-aso gyud ang korupsyon. Hain man ani nila ang nakapaminos sa gitawag natog pinatyanay kanang extrajudicial killings. Hain may nakapaminos ani nila. Hain may nilay nakahatag og kaminos aning krimen labi na ning tulis, kawat, lugos ug uban pa. Hain manilay nakapahatag og maayong sitwasyon sa atong katilingban nga dili natakulbaan nga kon maglakaw-lakaw ka diha kaliton kag tion anang pusil og pusilon kag ditso. Imong anak babae ga eskwela kaliton lag bunlot ngadto sa kalibunan bisan og grade 6, bisan o grade 3, niya tabangan pagyog rape, patyon pagyog ighuman, ihog pagyog ngadto anang nga ang pangpang, tabunan pagyog mga dahon. Kinsa Manila ang nakapaminos ani kanay atong butaran. Kay mga dili na sila daghan og dautan. Dili lang ta musalig sa ilang mga pulong. Kami sang mga pare, tanawa sad mi. Kumusta maning nagwali karon? Buta o dili buta? Hap. Kanang hap ko man kakitag jutay o niya peligro matumba. Og nakakita mainig pananaw, mailhana nimo. So ang unang sukdanan sa tao nga dili buta, dili na siya magsigig tan-aw anang mga puling kanang mga gagmayng apan. Ang iyang unang makita ana ang dagkong apan, ang mga troso mo'y iyang makita. Mo na ingos Kristo, kuhaa o sa anang mga troso, una ka makakuha sa puling sa imong isig katao. Pero kana mga kuan, kana mga tao nga mga buta, mga leaders nga buta, ang ilang makita ana ang mga puling sa ilang isig katao. Ha, tanaw na to ha, leaders man gina nato, manang nanagan karon senador o mga congressmen. Mao na sila gitawag natog sila og House of Representatives, na ay national representatives, mao ang atong upper house, ang atong lower house mao say lower representatives of the people. Tanawa ang ilang ipangbuhat karon. Unsa mang mga apan in relation las corruption, unsa may mga amount nga ilang gisigihan og duki-duki,
ang gagmay o ang dagko? Siging pangita anang naang hearing, siging hearing anang 125 million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga 70 kapin million. Pero naaroy na hitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga naaday project kanang Panay unsa na Negros Panay Guimaras Negros nga infra mao di ay nay gikuhaan og rason nganong gikuha tong reserve fund kunos PhilHealth nga 60 million 89 unta to 60 ra mao na transfer kay i-finance anang Panay Guimaras Negros nga infra. Nya kana dayang Panay Negros nga infra matud pa dito sa Supreme Court pag hearing na na social media fully funded na di ay na sa loan nato sa South Korea kanang bangko dito nga nagpa-loan og 174 billion kapin niadto pang 1920 ba to 1921 diha gi loan na nato pero wa pala na ma-implement kay wa takibaw nganong wa ma-implement unya pagka 2022 gipalutsan sa naglain kuno matud pa dito Supreme Court og additional budget nga 50 million. Wa pa magsugod ang project ha, pero naana nato ang amount na release na kay loan man. Na loan naman para anang maong project. Pagka 2023, lain na sang 50 kapin million ang gibutang na sa daana nga maong project. Og pagka 2024 ba to? Gikuha na sad ang laing 60 billion sa PhilHealth nga reserve para gyapon anang maong project. Matod pa dito sa question sa Supreme Court, how can you finance a fully funded project? Why is there a need to finance a fully financed project? Unya, how immediate nga kuhaon gid ninyo ang kwarta nga reserve sa PhilHealth gi-reserve ra ba to para sa operasyon sa PhilHealth, inyo yung kuhaon, how immediate, nga wa pa man magsugod ang project. Hain naman da itong 174 million nga gi-release nga loan, nagsugod na rabag patak ang interest ato. Where is now the money? Kana wa ginagihiring sa Congress. Nya gasugod pa din na 1921. Nya gizero nila ang budget sa PhilHealth for this 2025 tungod kay naa kunoy pundong kwarta nga 600 billion nga wa tanduga sa PhilHealth based on 2021 nga record. Dito na sana ni gawa sa Supreme Court. Gitan-aw dito sa Justice nga nag-inquire og nakita nga 2021 record sa PhilHealth ang liability 1.1 trillion, ang iyang asset, total asset 3 billion, naapagani deficit nga 800 billion pesos. Nganong naa may reserve, where is the reserve nga naa manggani 800 billion nga deficit sa asset versus liability? Kining mga butanga, mga igsoon, ako ning gisgutan, kay usahay kitang mga leaders, di na lang kumuingon kinsa gidihas Congress, kinsa sa Senate, kinsa sa atong executive. Usahay kitang mga leaders, sama ninyo sa mga ginikanan, sama na mo mga pari, mga obispo, usahay magtan-aw rata, unsa to'y nakaapiktar sa atong kaugalingon. Di ta magtan-aw, unsay nakaapiktar sa kinabag-ang katawhan, anha tadiha mabuta. Kanabang ang ato na lang personal agenda o security and welfare ang atong tan-aon, dili ang kinabag-an. We cannot please everybody. Yes, it's true. We cannot solve all problems. Yes, it is also true. But see to it nga ang problema nga atong gisulbad beneficial, makaayo para sa kinabag-an, dili lang sa pipila.
ang impeachment nga one day impeachment, record-breaking na. Why impeachment tingali sa tibuok kalibutan o sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang Vice President. Para ka nas kinabagan o para lang ni atong 215 more or less nga ni pirma? Kana itong tanawon, kay kung ang kinabag-an, wa kauyon ana, ang kinabag-ang Pilipino, katurang 215 ang nakauyon, mga buta to sila. Kaya ang ilang nakita, ang ilarang kaugalingon, dili ang kinabag-an. Makita na nato sa social media, unsay reaksyon sa kinabag-an, ni anang mga comments karon diha social media, gabaha, galunop ang mga comments, kamo nalay discovery, din alang kumusulti ninyo, try to discover by yourselves. Kanus aman tamuhonong aning atong pagkabuta, mga leader sa simbahan, leader sa gobyerno, unya na bag mga hug na gitas kanal, may lang untag kanal kay pwede ra ta mo bangon ang kuyag mahug na gitas pangpang. Asa ka padong ang Pilipinas karon, asa padong ang simbahan karon. Gani karon ang ato mga seminaryo dinhi sa Pilipinas, jutay na lang kaayo ang mga seminaristang nanod. Daghang mga parokya karon sa lain-laing mga nasod, bisan sa sentro gani sa Italy, sa Spain, diha anang Europe, nga mo gani sentro sa atong Christianity. Daghan ang mga monasteryo, mga seminaryo na ngasira, mga parokya na ngasira, kay wa nay mga pari. Nganuman, basin ang atong mga leader sa simbahan, apil na ko ani, mga buta na, giguroy na nila ang simbahan padong sa kanal o padong sa pangpang. Ang ato rong nasod na ay utang hapit na moabot kuno na og 17 trillion pesos. Kabayad pa kataana. Nya sige gyapon ang korupsyon, sige lang gyapon kining ni ang away natos mga mga nasudnong mga leaders. Asa ka padong ning atong nasod 20 years from now kung dili gini masulbad mga hug gitas kanal. Ang inyong mga anak way labot ang ako kay wa pa man koy ako. Ang inyong mga apo unsa kay atubangon ana nila nga kahimtang sa Pilipinas nga karon gani ni pingit naman tas kalisod. Lisod na magpalit og bugas, daghan naman kay manganhis ato dinhi magpapalit og bugas, magpapalit og tambal, magpapalit anang naang mga sapatos og uniform sa ilang mga anak, magpapalit anang naang magpabayad anang tuition, hasta pamliti sa ilang mga anak nga nag-eskwela anhi naman pangayoon sa ato. Lisod naman gayta kolekta gani dinhi, galisod naman gaytag baligya aning slot, nganong ari pagyud mangayo. Wa man gani magminyo ang pari ug ang madre, ako naman hinoy gasigig pangitag kwarta para sapatos, para gatas, para anang kuan pangka. Nya inigtan-aw ra ba nako sa mga record kay ako man ang ipasurbe, way mga kasal kasagaran, way kasal. Nya mingon din pader daghan mig anak, unya wa mi trabaho, nya naa mi daghang anak, way mga kasal. Ako sige kong ingon ay mo pagpuyo-puyo, ni ay na nagpuyo-puyo, mangayo pagid nako og suporta nila. Gisupak pagyud ang akong gisulti, unya ako pagyud pangayuan og suporta. Di ba? Unsa may tawag ana? Adding insult to injury. Ambot kasabot basta kamo ana ako galison kog sabot ana adding insult to injury. Naay simba-simba, wa gyud anhi-anhi dinhi, siging bisyo ang anak, nagbasket, nabali ang tiil, nangayo na sa dirig para ipa gasto. Nako, sus, way simba-simba, way hug-hug kolekta. Ya, sige lang duwa, bisag adlaw Domingo, nabali ang tiil, ako na ipabayron. Ngano man na, kay ang atong panudlanan sa gobyerno, wa na'y hapitsod. Wa na'y hapitsod. Inig-ingon na to sa atong suak kanang social action team, ila man ang interviewon, ningadto sila ni aning opisinahan, gitagaan sila ani, gamay in taon kayo, ningadto sila aning
politikuha, gitagaan sila ni gamay kayo. Dili gyud paigo pa der mo nang namasin sila diri sa simbahan. Ako to ganing kulikta bi ako mong paminaon para tagbaw ta ani. Ang atong SBF dag napatay para ni sa atong kumbinto. Napay 7,928 ka slots nga wa pa mahalin. Pero ang atong halin niabot na sad og 52,072 ka slots. Di arang-arang na lang ni. Pero napay 7,928 ka slots, tag 500 pesos, wa pa ni mahurot. Pero pasalamat ko ninyo mga igsoon, ang atong Santo Niño's Healing Gifts, na human nagyog kahalin atong Biyernes, na sobrahan pag 95 ka slots. Pakpakan na to. Praise the Lord. Naihinay ra gito siya. Nya naapagitay haligi para ni Mama Mary, itabang ni natos kang Father Arnel, 5,632 pa atong halin. Napay 6,368 nga tag 100 pesos. Nya nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,000, 26 nang atong nadawat. 20 slot challenge kay do naman tay gisaad nga 20 kahaligi ang atong i-donate didto. Palitasan ninyo. Ginagmay lang pero ato gining gigamit para sa kaayuhan sa kinabag-an. Unya naasay ato rong celebriton nga Holy Week, magsugod naman karong Miyerkules, mag-Miyerkules sa Badlis naman ta. Ipangrimit din ang inyong mga lukay dinhi. Para sa atong gastuhanan sa Holy Week o sa atong umaabot nga 12 Paris Fiesta karong May 3. Maghimo na sa tag special slot. Gusto pa mong slot. Ang kapader, mura na mamianag na kulatag maayo. Pakulata lang mong maayo. Total, last year na lang tingali ni nako karon dinhi. Last na lang sa dinatong pista nga kuyog ko ninyo. Pero inyo ning hotdon dayog palit, basin pag ma-extend ko. Di ba? Wata kay ba? Pananglitan dahil inyo ning daliog horot, basin pag ma-extend ko dire. Di ba? Kay maluoy ba, San Vicente Ferrer, o ang Ginoo. Pero og dili, last na lang ni natong pista karon kay karon na maming mga August magbinalhinay naman sad mi. So sige, pang last na lang ni. 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot. Unya, angan ani God's Healing and Deliverance Powers, GHDP nga slots. Kana, mao na nay ato rong kuan. Sa inyo sang sitiyo, ginagmay ra gid niya, dili ni milyon-milyon. Piso-piso ra gid ni kun atong tan-awon, 100, dili gani 1,000, 100. Pero nakahimo na sa taglaing upat ka balay ni adtong niaging semana atong tan-awon ang atong sitiyo MM. Ika number 46. Tanawan ang naong ana. Ambot hinimba baka na, pero sige lang. Nya after mao na nay atong nahimo para nila. Ang ika-47 mao na. Nindot-nindot mo nang balaya nga nung giayo nga na. Nya after mas nindot siguro na. Ika-48 na pa ba 48 na pa. Aka na noon murag lisod-lisod gyud ang balaya. Nya after mao na nay atong nahatag nila. Ika-49, lisod yapon taon kayo. After, di na kay tantong lisod. Di ba? So, 49 na kabalay ang atong nahimo. Pakpakan na to ang namalit og sitiyo. Tungod kay naningkamot ta pagkuha sa truso, kanang pagka-self-centered nato, nitan-aw ta niining ato mga igsuon nga naglisod. Salamat ninyo nga niduyog sa akong programa Tukod og Balay. 61 man kabalay atong tukoron, 49 naman ang atong natukod, pila na lay kuwang. Kamo na lay plus minus ana, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato,
nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pulong sa Ginoo naggiya kanato aron mahimot ang mabungahon. Malaumon kitang mudangop sa Dios ug moingon, mapuangurong Amahan, pamatia kami. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang tibuok simbahan, isip tinugyanan sa mga misteryos sa Dios, magmalahutayon diha sa buluhaton sa Ginoo, aron sa ingon makahatag og maayong mga bunga, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga sila nga naghupot og gahom ug otoridad sa kanunay mopakanaog og mga palisiya ug mohimog mga lakang nga makapauswag alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga negosasyon tali sa katawhan, sa katilingban ug sa kanasuran, paghahimuon uban ang pagtahod, ang kaligdong ug ang pagpangita kanunay sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa bisan unsang paagi, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Nga ang kadaugan ni Kristo batok sa sala, magdalag kaluwasan sa tanang matuohong mihalina, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Amahan, pamatia kami. Maluluyon ug mahigugmaon nga Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Dios, among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug katungwa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagka mabungahon nya mahitabo ra ni kung magsigi gitagtan-aw sa kaayuhan sa kinabag-an, dili lang sa kaayuhan sa pipila ug sa atong kaugalingon. So natay buutang pari nga bisita nato karon. Iyatang tagaag higayon nga mahimong mabungahon. Sige Padre, ikaw na lang mag-igo diya Padre. May buntag Father Shano o kanyang mga parokyano dinhi sa mga kailan ako dinhi may buong tingong balik sa nis Padre Gistone dinhi, no? Dako ginong pasalamat bitaw mga igsoon sa mangyatagon kay kasing-kasing ni Father Shano. Ako dili na ako mo'y pari nga nakabenepisyo siyang kabuutan daghan kay mi, no? Nya ako mo testimonya gigon na siyang kamaayo gid. Kay sa rakangyon ako niya kadto nagkita mi dito sa nobinaryo sa asilo dito sa syudad. Adong nobinaryuhan hangyo ko nga Padre, pwede ba maka-mission appeal ko sa imong parokya pag-usab? Nisugod ginis Padre Shano so way duha-duha. Muna nga ako nibalik na po dinhi, panglas na nun ako kay sa gingon pang Padre Shano ganina, panglas naman sa ninamo sa mga assignment karong tuiga, no? Niya si panglas muna nga dako lang akong banghangyo ninyo ngayon tabangan gihapon ang ako ang eskwelahan nga gipadala sa kuha sa tong archdiocese ang Akademya de San Martin dito sa Daan Bantayan. So kasamtangan ako gihapoy principal ngadto so kad nairo ko gikan dinhi upam ko ibo na irog dito no. Nasan ko dikon dire ya uman nabaling sa San Nicolas uman wa gyapon irog na gyapon ngadto no. Pero na nga karon kita kay nako ang hilabihang panginhanglan for operational and maintenance nga expenses nga digid madana ko sa kuang kaugalingon lang nga mga stipend og mga paningkamot digid mada mo na nga ningong Archbishop Jose Palma, pwede ba mo mission appeal ko balik sa mga parokya o manghangyo manuktok sa makasing-kasing sa mga tao. Siya okay paday ato so mo to nga una nga akong gihangyo nga pari nga nisugod gid taon sa Padre Shano gid no. So dako ginong pasalamat niya nga nakabalik ko dinis inyo pagpanuktok sa kasing-kasing paghatag niyo og opportunities gingon magpadre nga mahimo kamong mabungahon sa mga maayong bunga pinagis ang kamanggihatagon. Muna tuguti ko nga manuktok sa mga kasing-kasing pag-usab alang sa katuyuan niini. O ang padulngan ninyong ihatag duha una alang sa mga facilities namo dabi na katong pangayo niya dong 2022 paganin ako sayang lang kay ang nadawat na ko dinhi ang katunga ato na hatag na bayan na ko sa dole kay pag Lunes na naibong ko niabot mga taga-dole nga to ya naming bayranan sa dole og sa mga companies sa mga libro nga ngadto pag nanang simanahon na gikan ko dinhi sula kay napagtanan sa mga proyekto pero sige lang nasugdan na nako no nya tiwason na to nako karong tuiga ug inguman para sa operational and maintenance expenses man na yung ihatag dako kay tabang alang sa mga estudyante o sa eskwelahan nga para sa tanan labi na sa mga nagkinahanglan no. So mo na nga mapaday na mo ang misyon sa pagpanudlo o paghulmag mga batan-on diya sa inyong kamanggihatagon. So salamat mga igsoon Father Shano, daghang salamat Father Shano. Salamat Father Gistone, pakpakan natos Father Gistone. Ning kamot siya pag dagyod sa mga eskwelahan kani mga parochial schools nato usa sa ni sa atong agianan sa pagsangyaw sa maayong balita labi na gyud mga batan-on mga estudyante so atong tabangan mohatag sa taron sa atong special love offerings. Salamat kay ninyo kaninyong tanan nga nanghatag ang Ginoo mo'y nagtan-aw ni ana. So atong pakpakan ang tanang nanghatag. Salamat kayo. Praise the Lord. Karon ato na sang tawagon ang ato mga children. Nga rin na mo mga children, mga sumusunod na mo. Aron bilisingan mo, musamot mo kabuutan. 10 years old paubos, ari mo dire. Ato sad pasalamatan ang ni-serve nato karon ang atong mga pimag dihas gawas
atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong love offering assistants, mga sacristans, ang atong IT, mga IT, SOCOM, ang atong parish personnel, ang atong mga lictors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang nihimo nato karon sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Roy o Mrs. Nelfa Kabatingan and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Praise the Lord. Sige mga children, ana inyong kamot ha. Amo mong blessingan. Atong i-extend ang atong mga kamot, mga igsuon, ngadto sa mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog, diha sa imong presensya o sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal o nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gigharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo pagsimba. Sige, uli na mo sa inyong gilingkuran. Nya, pagbinuotan ha. Nya atong pasalamatan, pag-usab ang namalit natong mga slots. Padayon lang tagpalit is BF DAG para sa atong kumbinto na pay 7,928 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya naa sa ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Nya ang bag-o natong slot ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. 70,000 ang atong gibaligya, mao na roy available, tag 100 pesos per slot. Nya na ay 12 slot challenge in relation sa atong ika-12 nga Paris Fiesta karong May 3. So para ni sa atong Holy Week o sa Fiesta celebrations nga mga expenses. So ang atong 12 slot challenge tag 1,200. Ang ato sang haligi para ni Mama Mary, HPMM, para dito sa parokyang Father Arnel, na pay 6,368 nga tag 100 pesos per slot. Na ay 20 slot challenge nga tag 2,000. Ang atong kaning pista na atay confirmation ika-Abril 26 para sa 12 years old pataas nga edad sa mga bata. Nya nasa tay mass wedding sa May 1, 2025. Ang deadline sa mass wedding registration March 30, karong March 30. Ang confirmation April 10 ang deadline nato. Ang ato sang kulumbari diha wala pa nato masugdig tukod kay
nagkumbate pataron sa requirements sa DSUD, masig mudagan panig mga 10 minos, 10 sayo, 1 month, 10 dugay tingali, way siguro. So, basin og 1 month to 3 months. Iampo lang sad nato nga madali unta. Kay kana na lang joy kuwang aron makasugod na ta sa atong pag-construct, pagpamaligya o pag-construct sa atong columbari. Nya, padayon sa mog support sa atong YouTube channel, kaning Patriciano Ubod, naana ni Roy mga 227,000 ka mga subscribers. Nya, naka-income dayta ani sa miaging January o 128,000 atong pakpakan ang YouTube sa paghatag nila na to income. Padayon lang yun mo kada adlaw, view, like, share o subscribe. Makatabang na sa atong parokya, sa atong charitable expenses, nya makatabang sad na nato nga mulaw mga atong pagtuo, pinaagis ato mga ipang-upload dinhi o makapalikay nato sa mga scammers. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Sa katapusan, atimana ato sang suportahan ang KAPA or Cebu Archdiocesan Prison Apostolate sa ilang fundraising nga mao ang Dinner for a Cause karong March 15 adto sa IEC. Kontaka lang si Father Monico Katubig or mupalit pa mog ticket niya sa atong opisina aron makasuporta ta nila. Salamat kay ninyong tanan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.